Atong tan-awon ang Romans chapter 14 verse 7. Kay walay usa ka nato nga nabuhi sa iyang kaugalingon lamang, o walay usa ka nato nga mamatay sa iyang kaugalingon lamang. Kung kita nabuhi, nabuhi kita alang sa Ginoo. O kung kita mamatay alang sa Ginoo. Busa mabuhi man kita o mamatay, iyak kita sa kinsa na nag-iya ka nato? Ginoo. Kinahanglang magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios ug buhaton ang mga pagtulunan nga atong nakatunan gikan sa Dios. Ang kahibalo mismo dili ang labing mahinungdanon. Hinoon, dili ba kita angay magpakitag ehemplo pinagi sa pagtuman niini? Ipadayon nato ang verse 9. Kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa nganong nagukom og nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Moto bang kitang tanan sa Dios aron hukman niya? Kaya ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Kung kita mo barog atubangan sa Dios, imbis mo ingon, ako ang hinungdan, daghang mga igsuon nga nangahulog, dili ba mas maayo nga moingon, gihigugma ko ang akong mga igsuon sa tibok na akong kasing-kasing sumala sa mga pagtulunan sa Dios? Kinahanglang dili nato ihatag ang husay sa atong kagulingon ngadto sa Dios nga mag-ingon, gisultihan nako ang akong mga igsuong lalaki o babaye sa daghang mga butang nga makababag sa ilang pagtuo ug makapasakit kanila. Hinoon nagtuko nga mas maayo nga moingon sa Dios, agko nagkinabuhi sa tibok na akong kinabuhi uban sa inigsuon nga pagkamaayo ug gugma sumala sa kabubuton sa Dios, nagsunod sa tanang pagtulunan nga gitudlo sa Dios kanako. Ipadayon nato ang verse 13. Usa, dili na kita manaway sa usag-usa og likayan nato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsuon sa pagpakasala. Kinahanglang una natong huna-hunaon, kung isulti ko kini, mahimong kapandulan ba kini o babag sa dalan sa akong igsuon? Aron matultulan nato ang atong mga kaigsuonan ngadto sa luwas nga dapit. Kung kita hingpit nini nga mga butang, kita nga gipanguluhan sa kordero, mao ang labing matahom ug puno sa panag-uyon nga grupo sa yuta. Kita modanag sa usa ka balaan nga kahayag sa Dios ug mopakita sa himaya sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan sa labaw pa. Kinahanglang buhaton ang atong labing maayo alang sa kahimayaan sa Dios. Mabuhi o mamatay, kinahanglang buhaton alang sa Dios. Atong ikulit pag-ayo ang tambag ni Apostol Pablo sa atong mga kasing-kasing.